DXDC Radyoman Report. Padayon ang pagtunol og tabang sa Davao City Social Welfare and Development Office kon CSWDO ngadto sa fire victims sa Calinan ug Matina kinsa naugdaw gyud ang panimalay ug walay nasalbar. Sa pamahayag pa ni CSWDO Acting Assistant Head Sara Festin nga nahatagan dayon nila og aksyon or relief assistance ang mga nasunogan sama sa mga pagkaon o mga nag-una nilang panginahanglan. Subay sa datos ang sunog nga miulbo sa Magsaysay Street Calinan Poblacion miugdaw sa upat ka mga panimalay ingon man sa Barangay Matina. Nagpadayon usab ang buhatan sa pag-alalay sa kapina 300 ka mga pamilyang nasunugan sa Barangay Leon Garcia Agdaw ning syudad. Gipanaad sa CSWDO nga kanunay nakaandam ang ilang tabang alang sa katawhang biktima sa sunog ug sa bisan unsa pa mang mga kalamidad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.